Someday nang unsa ka pagbuwagan na nga. Wa man din na mag-igo. Unsa man sa kawaya. Wa man din na mag-igo. Sus, wa mag-igo. Munas magman. Anong namagas ako? Kada kong lugar, anak. Namagas ko, ha? Panagliso tag lakaw. Munas mag juga. Ay, kaya ko na nagdamag ko, ha? Oh, kada ko nandalo. Ako man dyan yan. Anong namagas ko, ha? Ya sama sumagayon lang dali. Okay, saman. Bagay na, git. Git. Subagay. Asuman. Sus. Someday nang unsa ka pagbuwagan na nga. Wa man din na mag-igo. Unsa man sa kawaya. Wa man din na mag-igo. Sus, wa mag-igo. Bahala ka na. Chamba lagi. What's up, mga ka-Jibs-Jab? It's time to shout out now. Shout out ko diha ni Michael Shabo ug ni Richie Lintan. Shout out kong John Luis Rivera o kang James Nino Vilganilaw o kang Prince Kelvin Mansing o kang Julian Tipon-Tipon. Shout out ko sa mga rabatang diha sa Midilin, Mangyotay Bayot. Daradol. Ang yung request ako, shout out. Salamat amping mo diha. O shout out kong Giselle Lipalam o Ginny Lipalam. Yeah. Please like and share and subscribe. Bye-bye.